Mahibaw ka din mga kwan. Ay, mga pangalan. Kwan, hunglong akong Unsay relihiyon mo? Baptist akong ginasudlan. Ah, mao nang gingon nimo kaganina nga di makaluwas. Niingon ko nga di makaluwas ako. Patindi na ba nga way pulos ang relihiyon? Way pulos ang tawag ka ng kuan. Kay si Kristo ra, nya pagkahuman nagpasa ko pagkaron og pundok nga sumala nimo di makaluwas. Bantog ko na din ha, kay wala ko'y nakita nga nagsupak sila sa Biblia. Kung makita na ko nga musupak sila, muhawa ko. Ay, sa ko wala ko'y problema kung si purpose nimo. Sa ko ba katong imong tindugan ba nga si Kristo lang ang makaluwas. Kunya pagkahuman walay relihiyon. Pasakop ka diha sa pundok nga di makaluwas. Biyain na oy. Ubiya lagi ko kung naa sila supakon sa Biblia. Kay nakasulat sa Galatians nga kung naay bisag kami o anghel nga mo wali o sukwahi sa Biblia, pagasumpaon. So dili gyud ko mosunod anang mga mukontra sa Biblia. Unsa man kung sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga ang relihiyon walay kalabutan sa kaluwasan? Mao lagi tong gingon ako tong Roma 19. May mabasa letra por letra. Oh, si pagpaliw ko nga walay relihiyon ha. Di na to dungagan ang nakasulat kay kung dungagan ang nakasulat, dungagan imong hampak. Ginoo. Ah, so unsang sitas, unsang kapitulo, unsang bersikulo nga nagtudlo ang mga apostol nga ang relihiyon way kalabutan sa kaluwasan? Ang buot nimong pasabot kana imong giistorya mao mismo ang giingon sa Biblia. Di mo man imong gisulti karon, di ba? Sumala nimo nga ang relihiyon way kaluwasan. Ang relihiyon dili apil sa kaluwasan. So, mo na akong gipangita karon kay imposible ikuto na gani mong Galacia 1:8 si bisan kinsa nga magtudlo, magwali o ebanghelyo nga lahi sa ilang giwali ipatunglo. So basahon mo karon sa Biblia kapitulo bersikulo katong imong imong ganina nga ang relihiyon way kalabutan sa kaluwasan. Sige. Sabon ako nila. Ingon na nako ganina. Kaning Roma 10, 9 ra gyud ko magkuan. Kung mulitok lagi kuno ka sa imong baba nga si Kristo Jesus ang Ginoo ug mutuo lang ka sa imong kasing-kasing nga ang Ginoo iyahang gibanhaw si Jesus, maluwas ka. Wala man giingon dinhi nga kinahanglan naa kay buhaton, kinahanglan naa kay apilan nga relihiyon. Kay giingon lang man diri, litukon lang nimo sa imong baba, mutuo kang Jesus, luwas ka na daw. Sumpay daw sa 14 o 15. Pakibasa daw ko. Oo, kay murag wa nimo masabtin ang 19 ba? Sumpay daw sa 14 o 15. Asa nimo makuha ang pulong sa Dios aron motuo ang Kristo? Palihog ko pakibasa. Roma 10. Jis ka na, 14 15. Aw, Sumpay lang. Isumpay kay 9 naman imong gibasa. Wa nimo tawag anang gipadayon, basa ang 14 o 15. 14 o 15. Paano nga silang magsisitawag doon sa hindi na sinasampalatayanan? At paano silang magsisimpalataya sa kaniya na hindi nila napakinggan? At paano silang mga kikinig na walang tagapangaral? Ito tanong, sinong tagapangaral ang sinasang-ayunan mo at sinasampalatayanan mo nagturo sa iyo na yung relihiyon hindi siya, walang koneksyon siya sa kaligtasan? Anong talata na naman yan? Sige. Anong talata na nagpapatunay na hindi? Ha? Ang Romans chapter 10 verse 9 manggod, imo ang kuan eh, gi ka nga mutuo lang ka, pero ang sumpay kinahanglan dawaton nimo ang Kristo. Pinaagi sa pagtuo ni adtong mga magwawali na ipadala. Karon, kanang imong Baptist nga imo ang tawag ang mga pastor, kinsa pa nagpadala po nila nga mutakdo ito sa mga apostol? Kay para tuuhan nato nga tama ang imong interpretation sa Roma 19 o aron dili ka maigo sa Galacia 1:8 nga tinunglo. Kuan mo bot pasabot nimo kanang kinahanglan gyud ang relihiyon. Or ana. Ako mo tubag? Ako mo tubag siya? Okay. Siyempre, oy, kay ang relihiyon, it is a system of faith and worship. Kung tawag ina naa kay pagtuo, naa kay pamaagi sa pagsimba, naa kay pagtuo, naa kay pamaagi sa pagsimba, mo nang imong relihiyon. Mao to San Pablo, 1 Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16. Si San Pablo mismo nagpasakop og relihiyon, kana pa nagpasabot nga aron maimpa siya kay nagpasakop siya. Way kalabutan sa kaluwasan ang relihiyon sa iyang pagtuo. Dili oy. Ang mga apostoles, ang tawag inang ang mga even ang mga propeta kani ato nagpasakop sila relihiyon. Nga naman kay naay koneksyon sa kaluwasan. Kay pinaagi ni anang maong relihiyon gitudlo sa Dios. Efeso kapitulo 3 bersikulo 10 ang iyang kaalam diya sa nagkalain-laing paagi. So kung naay magtudlo nga walay kalabutan ang relihiyon, so nagpasabot kat kamutong naigo nga giingon ni San Pablo nga matinunglo ning mga tawhana kay nagwali butang nga wala na mo gitudlo. Ani siya. Ang ako lang kung gusto na kong ipasabot nga ang atoa lang kanang unsa ba nga dili ta mo salig sa tawo. Murag ana lang akong pasabot. Dili mo salig ta sa tawo kay ang tao manggod So, dili ka saligan. Dito lang sa tawag na sa tao ka, dili gyud ko sa relihiyon. Murag ana. So mali na gipangtudlo sa mga Baptist nga sumala sa imong gipasakupan nga ang relihiyon dili makaluwas kay bali mo to tao ang imong unon na tao ra man to. Tama. Ambot pasabot agingon nimo itudluan ko nga. Okay, siyempre, asa mga natapon na simbahan sa Baptist, di ba? Oh. Instead of mutuo ta sa Biblia, dito may ka sa mga tao niya. Ikaw po imong ganina nga di ko mosalig sa tao. Nya karon nisalig ka sa ilang pagtuo. Sa Biblia man ko nakabasa. O mo na akong gipangita karon unsang sita sa Biblia, kapitulong, bersikulo nga niingon ang mga apostol nga ang relihiyon way kalabutan sa kaluwasan. Wala ko mabasa. O, kinsa man ang nagtudlo nimo nga ang relihiyon way kalabutan sa kaluwasan kay wa man kay mabasa sa Biblia? Nituo lang ko nga si Jesus lang ang makaluwas. Mo lang nakakuha. Ani, wala ko'y problema nga si Jesus lang ang tawag nga makaluwas kay pagtuo mo ng mga Katoliko. Ang akong pangutana katong giingon nimo ba nga wala relihiyon, kuan kay si Kristo lang. Oo, may problema si Kristo lang pero moayon ka nga sumala sa Biblia ang kining iglesia gitukod ni Kristo, si Kristo dili man nagbulag. Efeso kapitulo 5 bersikulo 23 ug Colosas kapitulo 1 bersikulo 8. Dili pwede ma Magbuwag sila. Si Jesus dili sapat. Dili. Si Kristo ug ang iyang iglesia, katong matuod niyang simbahan nga iyang gitukod, dili gyud ang magbuwag. Sumala sa nakasulat sa balaang kasulatan. Wala ko ika ubat ana. Ah, okay. Sige. At ato ang tawagan ng respetuhon. Okay, daghang salamat, Brad. Welcome nato. Ulay na. Nag-message po. Welcome nato. Sunod ka mamumulong. Si Brad Gonzales. Ayong hapon. Pasensya na, sorry ko din eh. Imong gitudlo ka ganina nga ang amahan o anak, mao na sila. Oh, sumala sa mabasa o sa tulong. Sumala sa mabasa. Oh, mabasa. Sumala sa mabasa, ang amahan og si Kristo isa ra o maura? Isa ra. O kinsa na ingon yung mga maura sila? Kung kuno yung maura, isa ra. Ah, o nang utana, hindi na maura sila nya pagka magkaroon isa ra. Oh, isa ra, isa ra. Ah, isa ra, pero dili maura. Isa ra. Pero dili maura. Isa ra. Ah, pero dili maura. Isa ra. O isa ra, pero dili maura. Isa ra. Kanang gingon nga akong amahan usa ra kami. Kanang word nga kami. Tapos duha. Duha. Ah, nay duha, dili usa. Oh. Asa man ang amahan? Ay, di. Awa ka mong dalawa ka. Wala pa koy, wala pa. Oh, patay ka. Oo. So, Ang pangutana nimo. Ang nasulat sa balang kasulatan, akong amahan usa ra kami, dili kay maura mi. Ade, basahon na nato. Sige, basahon Yung na. sa pagsulti dire. May men dire. Atong basahon na yung sa pagsulti dire. Basig. Ana ha? 1:30. Ako ug ang amahan usara. Sa English na "I and my Father are one." Kato kasayop ni. Kanang giingon nga "are" dina, plural or singular? Ah, gwapo. Pwede nimo gamiton ang word sa di ba pwede nga? Oh. No. Ang akong question is plural or singular? Pwede gamiton sa plural. Ang "are"? Ha? Pwede na gamiton ang "are." O ang "are", pwede gamitin singular pod. Oh. Uy. Asa man na sa ko sa grammar be? Ha? Tagain daw ko kanang rule sa Ay, grammar my father nga are one. Oh, kanang "are" din ha. Singular or Nag relation mo na diha god. Relation siya in nya gi isa ba? Dili na mo akong question eh. Oh, Ang rule sa ano grammar question ba kay siyempre kung mobasa tag mga litra, mga pulo, kabalo ta sa grammar kaya mo man atong comprehension, di ba? Oh. So, pag imong "I and my Father are one," kanang term nga "are" gigamit para sa singular in subject or plural in subject? Oo. Depende sa paggamit sa imong sentence. Tagay daw ko rule sa grammar nga tawag ay ng ang "are" pwede gamiton sa gawas sa plural nga Kaya dili kung masabtan nimo ni dire, kung sa Tagalog na Grammar, siya dire. Sir, grammar. Sa Tagalog isa, okay. Hawd man ka sa grammar kay na tuon man ka ako wa ko'y grado. Ingon siya sa Tagalog, ako at ang ama ay iisa, hindi dalawa. Okay. So, pag ingon niya nga "I and my Father are one," kanang "I" og kanang "Father," pila ka subject? Isa, duha? Duha, pero isa ra siya. Duha. Kay duha man ang tawag anang subject, kanang noun nga gisgutan nga I og Father, duha o isa? Isa ra. Isa ra. Isa ra sila. I og Father, isa ra. Subject ba, subject? Mo yung subject nga isa Subject ra. ba, subject? Ang sa Subject. I and my Father are one, di one O sila. Kanang are lagi diha. Nagisgot sila duha kay ang amahan kay kung siya tawhonon mo siya. Mo ning sa Pilipos ingon siya iyang gihuwasan. Gihubo niya yung pagkadiyos og ni sulob sa dagway tawhonon sa tawhonon. Sa Pilipon og Focus mo dagway ko dito tawhonon. sa 10:30. Ang are man gud is plural eh. Ang are is plural. Dili nimo pwede gamiton ang singular kay mahulog ta dinha nga kana bitaw nagbasa ta nga wa ta kasabot sa tong gibasa. Sige, biyaan na lang dinha. Kanang sa San Mateo 28:19 20, nasipyat ba si Kristo diha? Nga sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Sakto na. Pila ka noun ang naa diha? Pila ka subject? Tulo. Tulo ka subject. Kanang tulo ka subject nina gigamitan og different article da. Kesa gigamitan og different article da based sa rules of grammar. Kanang paggamit sa different article da, uyon ka or atong tawag anang uyon na lang, gi-particulars ang bawat noun na gisgutan sa St. Matthew chapter 28 verse 19. Yeah, okay. Atuon ta na, basahon ta na ha. Tama o dili? Doon na sa itulo. Pero ngano gigamit sa baptize them in singular ang gipangita lang ang ngalan, dili plural ha. Tanawa. Baptizing them ha, pag iyong kag him, dili them. Kung iyong kag them, tulo. Sir, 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 dili sir. Kanang them gud sir, mga tao man gud na sir, dili Mao na gani nga. Sir. Dili, baptizing them, it refers to the people, persons nga tawag ining bautismohan. Name ang In the gipangita. Name of the Father. In the name of the kanang term nga "in the name of" the Father. Refer lang sa isa ka persona. Gipangita kinsa nga, what is the name of the Tagay Father? ko, tagay ko What is the name diferensya. of the Son? Give the difference between the "by the name of", "in the name of". Mag-ingon ka ganing "in the name", specific "in the name of", gisa gitumbok sa mo pangalan, mao na siya punto nga "in the name". "In the name of", sir, but pasabot "by the authority of". Ah, dili. Wala, imo na, Dili imo na. na interpretation. Kung naa sir. ako'y mabasa sa Biblia, sir. Your interpretation. Kung pananglitan na ako'y mabasa sa Biblia nga ang term nga "in the name of" or sa ngalan sa naga-refer sa otoridad, at mitahon nimo na makaka. Sa diyan na, mao na, sa panahon nga nanghingilin ang mga apostol sa Sir, mga sir, sir, sa mga sir, "in the name of" is giyawaan, authority isa, mo na, sir. pahawa Sir, sa ngalan sir. ni Jesus, authority ba na? Authority Dili, ba na, oy. sir? Authority Wala, na. oy. Sir, sir. Dili. Ang term nga "in the name of", o sige, tagai ko og rules sa insaktong lagda sa pagbasa sa bisan unsang klase ng mga pulo nga ang term "in the name of" pwede magamit as refer to personal name. Sige, tagay ko. Pwede siya. Kini diri ge, sa Juan, imo asa kini sa Mateo, masabot nimo nga nagtudlo siya kung kinsa ang ngalan sa man. Ang Singular rules ba? pangita. Ang rules ba? Ang rules. Kay, Kay, anak, di, wala man tawag. Pwede Ay, magunta, sir, sir, sir. sir, tapos. Pwede magunta Paminaw sa mo. padiyo ta sa punto aron masabtan nimo ha. Wala ko makuha ground Nakasabot ko diri si Muha, kung ang sir. Biblia mo kung Nakasabot ko di si ba Muha siya? lagi. Oh. Mo bitaw nga naghisgot ko og rule sa pagbasa kay para di ato mailan nakasabot pa kasi imong gibasa wa. Wala ko ato sabton Sir, ha. ani ha, lagi. Ato ging gisabot. Nasabtan nimo na. Tagai gani og rules. Tagai gani og rules nga giingon din na sa tawag anang balang kasulatan or sa bisan unsang lagda sa pagbasa sa mga pulong nga ang term nga "in the name of" that refer sa dito sa personal name sa usa ka person. Ang word nga "in the name of" ha. Okay. Kaya, kumingon gani ka og "in the name", that is nagtudlo siya sa Sir, rules, sir, rules. Wala ka mag Biblia man na to ro litaro. Kung magbisa ta Abi, unsa man kung sita sa Biblia bi kapitulo bersikulo nga pagmutudlo ka Biblia lang. Aw, mo ba? Aw, kasi na-memorize mo ng Timoteo 3:16. Kisa man pa nag-ingon yung mga Biblia na. Nagituga, Kisa pa Ah, nag-ingon kasulatan. nimo, like kisa pa nag-ingon yung mga Biblia na. Kasulatan. Lagi kasulatan lagi. Kinsa na pag nag-ingon nimo mga kanang kasulatan gisulti San Pablo din na refer na sa Biblia. Ang Biblia nalan, pero ang kasulatan nga nasulat niya, Kinsa kasulatan nagtudlo na. lagi nimo? Kinsa nagtudlo nimo kanang 2 Timoteo 3:16 refer na sa Biblia? Aw, unsa? Diya da, wala diya sa imo, sir? Dili, ikaw. Ah, okay, ikaw, ako basahon daw. Wala pa na dire. Akong basahon eh. Dili, sir, ako ang pangutana simple kayo eh. Simple. 2 Timoteo 3:16 ang tibuok kasulatan ingon ka Biblia na. Kasulatan ng Biblia. Ginaman na sa Biblia. Kinsay nagtudlo nimo nga kanang giingon ni San Pablo refer na sa Biblia? Kung saan may gipawa, ingon si Pablo, ako man og anghel nga gikan sa langit magwali og lahi sa mong wali, ipatunglo siya. Mo lang mo imong pangutana. Ako pangutana ba kanang 2 Timoteo 3:16 imo nimo Biblia na. Oh, kasulatan, Kanang yung kasulatan, oh. Oh, di na ko mugaot Biblia kay di ko mugaot sa Biblia, kasulatan. Ah, si kasulatan. Kanang imong tibuok kasulatan nila apil lang yung Testament ana. Pag mingon ka Biblia kini sa Old Testament, New Testament, mingon ka kanang Old and New gitawag Biblia. Pero mingon ka diri sa kuan, kasulatan o Biblia, manaara man gyapon na sa sulod sa Biblia ang kasulatan. Oh, kinsa pinag-ingon nimo? Wala mo Na di basa. Kanang ingon sa 2 Timoteo apil diyang Bagong Testamento. Okay. Tanawa? Sir, ang ako pangutana, Atong basahan, atong basahan. kinsay Atong nag-ingon basahan, nimo? atong basahan. Ah, lagi, sige. Atong basahan ha. 15. Kato ingon. Og sa sukad pa sa imong pagkabata ikaw nakasabot sa balaang kasulatan nga makagagahom sa pagtudlo kaninyo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Hesukristo. Ug ang tibuok kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamatlong, alang sa pagpanulid, alang sa pagpatuto, sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan sa maayong buluhaton. Correct. O yun ko. Asa man dito bingon dito nga mo na ang bag-o og daang tubod? Bantay ha, bantay. Sir, sir, bantay sir ha. Okay. Bantay sir ha. Ang ako pangutana, kay gisabot man gid nimo ng 2 Timoteo 3:16 nga refer na sa Biblia. Ang ako pangutana, kinsay nagtudlo nimo nga kanang 2 Timoteo 3:16 refer na dito sa Biblia? Si Pablo. Unsang sitas, unsang kapitulo, unsang bersikulo nga nisulti sa San Pablo ang kanang tibuok kasulatan sa 2 Timoteo 3:16 refer na sa Biblia? Okay. Roma, Roma. Unsay gahom? Wa man ako tanagahom, sir. Ang ako pangutana, Basahon lang sitas. ako ni, basahon lang. Basahon lang ako. Ha? Tanawa. Roma, Roma. Tanawa, ingon si Pablo ha, nagpahinumdum si Pablo. Nahibulong ako nga sa kalit gitalikod kamo kaniya nga nagtawag kaninyo sa grasya ni Kristo og mibalitok ngadto sa laing maayong balita. Oh, maayong nga balita. dili adunay laing maayong balita kung dili adunay lamay nagpagubot kaninyo nga buot magtuwis sa maayong balita mahitungod kang Kristo. Apan bisan kinsa o kami man o anghel nga gikan sa langit magawali og lahi sa mong igawali, ipatunglo siya. Nga sumala sa mga sa among gina sulti kani Osborne ko pag-ingon nga aduna may magawalig lahi sa mong ginawali, ipatunglo siya. Amen. Balik-balik yun ko. Wala gyud, sir. Wala ba? Dili gyud na mo yung kung atubang sa kong pangutana. Dili dahil, salamat. Kanang ingon nga mong 2 Timoteo 3:16 ba nga sumala pa nimo Biblia. Ingon nimo ganina San Pablo mo ni istorya. O siya may Ang kasulat. kana Biblia na unsang sitas, unsang kapitulo nga kanang tibuok kasulatan sa 2 Timoteo 3:16 refer na sa Biblia? Sa ito pa kini siya walang mabasa sa Biblia, bra. Ako di pangutana ron, sir. Oo. Kaya ikaw may nangutana, buot ba niyo pasabot nga kini wala na ko basa sa Biblia? Wa ko nangutana gibasa ba ng Biblia wa? Ang ako pangutana kana imong pagsabot ba? Kani di, diya Kanang sa imong Biblia, sir, ha? Ingon ba ya sir sa Naa diya sa Pablo mabasa nga, sa imong Biblia, bisan wala. gani kami o sa kaanghel magwali kaninyong ebanghelyo nga lahi sa aming giwali, ipatunglo. Nagwali ka man na kanang 2 Timoteo 3:16 mao na ang Biblia, Old and New Sakop Testament. sa Biblia. Okay, o sakop sa Biblia. Sakop sa Biblia. Unsang sitas, kapitulo, bersikulo nga kanang Old and New Testament sakop sa Biblia gisulti gitulo San Pablo aron dili ka magwali og laing ebanghelyo? Sitas. Sa panahon ni Pablo, ang gitudlo niya, wala na sa magtudlo sa ang tugon nga naman. Sa ang kasuguan gitapos si Kristo ingon pang Hebreano ug Roma. Gitapos si Kristo ang kasuguan. Sir. Sa panahon ni Kristo, Sitas. grasya. Sitas. Grasya. Sitas. Nga kanang Old og New kabahin sa Biblia sumala sa gitudlo ni San Pablo. Sakop na siya. Di lagi wa ko problema sa gingon nimo sakop. Ang akong gipangutana, sitas. Ah, mangita si Okay, ang imong giwali ka na pag ang Biblia. Di ba? Hindi ako Oh, gibasa, wala unsang gibigay sitas, unsang kapitulo, unsang bersikulo kay para matuuhan ka namo ang kanang gingong kasulatan din na kaingon man ka nga kinahanglan magwali Biblia gyud. Oh, O sige, unsang sige, sitas, basa. kapitulo, bersikulo Brad, nga kanang 2 Timoteo 3:16 refer na sa Biblia? Ang ako bang gibasa wala sa Biblia na. Ang akong pangutan, ako balik sa imo. Na akong gibasa wala sa Biblia na. Di na mo issue eh. Oh. Kaya Dili ingon na, man ka dili dili sakop. na, dili na mo kauban. issue eh. Oh. Kung sa kwan pa na, sa korte pa na, out of order ka eh. Ah, Ngano man sa kay imo ang man issue is dili kay imong Na gibasa. kay kagaling or No. We are talking about logic here eh. Lohika, lohika eh, lohika, lohika, lohika. Ang ako ang tawag anang pangutana, simple kayo eh. Imong gi-claim nga ang 2 Timothy chapter 3 verse 16, Biblia na, imo pa nimo sakop na sa Biblia. Gipangitaan ta kag sitas kay gitudlo na sa mga apostoles nga kanang 2 Timoteo 3:16 sakop din na ang Old ug New Testament sitas. Kung mangita ka, diri sa Bagong Tugon, di ka makapangita, di ka makita diri og Daang Tugon. Na diri, pero moari ta sa Daang Tugon, na may mabasa. Dili man matubag. Sige, Oh, sige. Ang New Testament, pwede ba na ako mahibaw-an, sir, og nakabalo ba ka ano saan nasulat ang pinakaunang libro sa Bagong Testamento? Sito ka ana. Ikaw na mo. Dili kay gi-claim man nimo, imposible man ang wa kabalo. Gi-claim nimo ang 2 Timothy 3:16 nga Biblia na. So gitan-aw na og karon para at least makabalo ko ba nga tama sa sulod gyud siya. Sa unsang petsa o tawag ang tuiga nasulat ang pinakaunang libro sa Bagong Testamento ug unsang libro ana? Sige lang. Ako wala mo ko'y history, wa ko'y kanang wa ko'y kuan, wa ko kadala kay di man na akong tema ko. Okay, so Bro, giunsa man nimo para sa sir. sunod. So giunsa man nimo pagkabalo nga kanang 2 Timoteo 3:16 nga Old ug New Testament na nga wa ka kabalo sa mga tuig anus ani gawas ang mga Bagong Testamento ug Daang Testamento. So ang imong ipasabot, ang imong claim karon is baseless. Oh, siguro sa imong Di, interpretation. so ba si imong tubag? Nanoy gibasa man ako nang Ang akong gibasa gid ano imong ganing gi-claim. Sa ko ba Nangita ko kasi mo ang ebidensya ron. Kay lahi man ang claiming and proving are two different things. Pwede ko mo claim ang kining giingon kasulatan Biblia ni. Pero kung siya akong prueba nga Biblia na. So ang ako pangutana karon simple kayo, kanang 2 Timoteo 3:16 kay imong gi-claim. Nangita kong ebidensya sa imo karon kay imo nimo Biblia lang eh. So diha ta magtuyok-tuyok sa Biblia mo na every tubag nimo pangitaan ta ang sitas. Kay Biblia ba tong magtuyok-tuyukan? Naa mo ko gi proof. Na may gibasa na ko. Wala. Sir. Sa ko ba Okay, next question. Unsang sitas, unsang kapitulo, unsang bersikulo nga si Kristo miingon panlakaw mo o pagbasa mo Biblia? Adi na tumusab na bro kay kang nasulat di man na mao. O kinsa Kung mo imong tudiwan na Dili Biblia, mo. maghimot ang Biblia nga Dili mo, dili mo. Nakahimo So buti pasabot. Ayaw pag-usba ang Biblia kay ang magdugang dugang ka ng hampak. Good. O ang magkuha yang So buot ipasabot, sayop to imong walay kaganina, imong sabi. gitudlo kaganina, na kinahanglan ko magtudlo ta Biblia na kung wala mo dala sa Biblia. Okay, ang Biblia, ana, basahon na ko ha. Oh, sultihan ka sa Biblia. Oh, ato basahon ha. Oh, ingos Pablo. Kay wala ko'y kaulaw ang maayong balita, kay kini mo ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa. Wa niya kaulaw. Wala ka pa nangutana sa balita, sir. Usa man isunod ni gatang balita, maayong balita. Sige. Man eh. Unsa na pong sita sa Biblia, kapitulo ug bersikulo, nga kanang Biblia maayong balita, gitudlong Kristo? Ang maayong balita, Sitas, sir. ka. Wa ko nangutana, explain mo. Okay. Sitas ba, kapitulo ug bersikulo, nga kanang maayong balita refer sa Biblia? Ang kamatayon, Sir, refer sa Biblia, sir, sitas. Ano? Naradiri oh. Sige. Okay, Basahan gibasa niya, na ito, pre. basahan nga niingon si Kristo o mga apostol kanang maayong balita refer sa Biblia. Tanawa, gusto niya na ang niyang pagpanabot, ang niyang huna, gusto ng Biblia. Sir, no, wala. Ay, grabe po ka, brother. Imuha nag-claim eh. Kamo ang Respeto nag-claim eh. sa Biblia. Kamo ang Ito lang nag-usab eh. ito. Kamo ang Ano? nag-usab. Ang akong gipangutana, Sige, usab. based lang sa imong gisulti. Wa mo ko gigawa sa Dili ba ang gisulti nimo kanina, dili pa lang dugay nga kung magwali ka dapat Biblia lang? Oh, sabi ako Biblia lang. Oh, So wala nilain. Kasulatan ba? Ang kasulatan. Oh. So unsang sita sa Biblia kapitulo ug bersikulo nga ang Kristo nagtudlo kapag magwali ka Biblia lang? Balik, Sitas. balik, balik mga bro. Magani, kay wa man mo tubag. Unsang sitas, unsang kapitulo, unsang bersikulo nga ang Kristo nagtudlo pag magwali ka, bit-bit kag Biblia? Sitas. Gusto niya, gusto ng Biblia, tungkol siya Dili, gusto ikaw na nag-usab eh. Uy, Imuha Imuha ng man ang gusto pagtuo. gusto ng Biblia, tungkol sa imong Imuha ng pagtuo. Dili, no. Ayaw, ayaw, ano, ang Kinsa man Biblia. ang pagsabot kay karon? Respetuhan ang Sir, sir. Biblia, kay pulong sa Alagi, inyo. respetuhan ang Biblia. Correct. Ayaw ka Okay. na. Kay respetuhon man nato ang tawag anang Biblia ka. Ayaw na. Unsang sitas, unsang kapitulo, unsang bersikulo katong imong giingon kaganina nga pagpagtudlo Biblia ang itudlo? Kasulatan. Sitas. Gitugo sa Dios ang kasulatan nga may kapuslanan. Oh, kinsa na pinag-ingon niya mga Biblia na? Kasulatan nga wala bra, wala bra. Praise the Lord. Glory to God. Dili, ano ba sir? Oh? Hallelujah. Kami mga Katoliko, sir, pwede ba ko makasir? Ako na ito klaro. Kabalo ko Katoliko mo. Kami mga Katoliko, sir. Balo ko. Sir, ani. Sa Kami YouTube, mga nakita Katoliko. na ka, brad. Sir, sir. Kita ka sa Sir, YouTube. Di na ko- kami mga Katoliko magud, sir. Oh, lagi. Lagi, lagi ba? Tagaan ta kag punto na ko, sir, ba? Ani ha? Praise the Lord, the Kami man ko mga Katoliko magud, sir, pag magbasa mig tawag ang Biblia, dili na kay Biblia lang ang among basis. Nga naman kay bisan kani ang Biblia, kapila na ko si pangutanan no ganina, never ka nakahatag og kapitulo ug bersikulo nga ang Kristo niingon Biblia tuohi. Ang mga apostolos miingon Biblia tuohi. Kanang maayong balita din na it refers to Christ na, dili na sa libro. Mao gani akong giingon Ay, mo. sa lagi. Kanang tibuok kasulatan din na existido na sa panahon pang San Pablo. Remember nga sa panahon ni San Pablo, wa pa nahuman pagsulat ang Bagong Testamento. So buot ipasabot kanang pag-claim ninyo kanang 2 Timoteo 3:16, Biblia na bugos na, fake na. Fake. Ba imo Oh, fake na. Ang scholar, ang mga scholar ani gihimo nimong sayop kay Mao bitaw nangutana ko nimo ganina, di ba? Mao bitaw nangutana ko nimo ganina. Biblia ang ato ang basihan man kaha, Bible alone naman kaha ta. Mao nag-ayaw pagkutog scholar nga naman Bible lang ta eh, di ba? Higtan ta ka sa tawag ini kuan eh. Higtan ta ka diya sa Biblia. Karon, kanang giingon din ang 2 Timothy chapter 3 verse 16. Kanang giingon din ang kasulatan, wa pa may Bagong Testamento anang panahon na. Kay nahuman ang Bagong Testamento around 100 AD. Nagsugod pagsulat ang tawag anang Bagong Testamento 52 AD. Gisulat ang 1 Corinto mga around 60 to 65. Subot ipasabot di pa kompleto. So bugos tong gi-claim ninyo nga Biblia na. Oh, karon kay Katolik kay gi-claim ninyo kamo ang nagsulat. Kano ba mo kabalo mo pila ka Biblia yung gida, duay version no? Aramaico. Eh, wrong. Wrong ka, wrong. Mali. Di ba sa dihang sa 30 325 AD sa Konseho sa Nicea didto nagtapok ang mga Katolik, nagkulang ang mga Protestante. Unsa na doon Wala pa'y Protestante ang panahon na, sir. Ha? Ang 325 AD, wala pa'y Protestante yan. Ang Protestante nagawa sa 15th century sa panahon ni Martin Luther. Kanang 325 AD, First Council of Nicaea, mao nang gitawag og panahon na nga nag-resolve ang Simbahang Katolika may tungod sa pagka-Diyos ni Kristo. Ngano man kay anang panahon na naay mga tao nagtudlo, naay mga pare nagtudlo nga si Kristo dili Dios. Wala naingon ang Council of Nicaea, kining atong pagtuong Katoliko Kristiyano, si Kristo matuod nga Dios ug matuod nga tao. Wa pay gisgutan ng Biblia kay ang Biblia gisugo ni Papa Damaso Uno nga i-translate sa mga around 363 AD. Nahuman sa 393. So kanang imong gi-claim nga 325, mali na, sir. Kuha na kato sa Trinity mo guna. Kang Tertullians nga sa pag-introduce niya sa Trinity, Trinitas. Muna dito nagsugod sa 325 AD ang pagtulunan sa Pasabot ko sa ang teaching ang formula. Ang formula sa Trinity. Ah, formula, dili teaching. Teaching gyapon sa Ah, mali, mali, mali. Katoliko mo No, no. Napakata Mali, sir, ka na. mali, sir, Pero mali, si mali, sir. Tertullian, Lahi ang ng the father formula, of sir, lahi ng formula, lahi po ng teachings yung detail. Pag formula, mauna siya ang title or formula sa teachings ng ilang gituuhan. For example, kanang si Kristo matuod nga Dios ug matuod nga tao, ang formula is mo ng hypostatic union. Man ang formula. So mao na ang title kung baga sa gituuhan sa magdasanong kaniadto. So kanang giingon ni Tertullian sa tawag anang second century about term Trinity, that is the formula. Formula sa faith nga the Father, the Son, and the Holy Ghost. So wala nang inimbento sa Tertullian ang iyang kaugalingong teaching kung dili ang iyang gihatag is ang formula sa faith may tungod sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo, distinct person but they are one in the same substance in Trinidad. Oh, separate, separate. Distinct. Yes, o distinct yun. Sa to pa, Father, God the Son, God the Father, God the Holy Ghost. This three? Distinct. This three is what? Distinct. This three is what? Distinct infinite person pero naay usa ka substance. Father, God the Son, God the Holy Ghost, God the Father. How many God? Isa lang. One, two, three. Isa lang. Eskwela sa Pila ka three? Dire, 1, 2, 3. Pila ka three? Sa three. Kaya, 1, 2, 3. Amahan isa. Anak isa. Espiritu Santo isa. Pila ka three? One, two, three. Three mo na. Pila ka three? Nine, ha? Di, pila ka three? Huwag ko mag Eh, sa Diyos ko di ka magbilang yan ka pag three. Abe, pila may pila mo na. Doon isa. Isa ra ka three. Isa ra ka three. Isa man. Sige na, salamat, salamat. Ah, Praise the Lord. Wala lang ni mo.